Naman tay mga good friends bisag dili Christian. Pero ang mga friend magud nato nga dili Christian, taman lang sila sa mga emotional advices, mental advices, health advices. Pero di gid sila katandog sa spiritual nga mga advices. So the best friend nga mahimong guide sa imong life, ang friends kung mahimo, unang qualification, Kristohanon. Now, sa survey nga gihimo, kasagaran mga biktima sa mga lonely people or loneliness, katong mga tao biya nga walay close friends. Natay mga acquaintances, natay mga friends, pero lahi gitong close friends. Ang atong journey sa Ginoo, ang atong pag-serve sa Ginoo, mahimo ning exciting kung naagid tay mga Christian friends. Meaning, lonely kayong Christian life kung wala kay mga Kristohanong higala. Now, sa Bible, bitaw sa Old Testament time, si Jonathan ang nahimong best friend ni David. Si David biya ni-undergo sa grabing test, na death threat sa iyang life. Usa siya ka shepherd boy, wa siya experience pakig-away. And then gina-promote siya sa mga tao nga dapat mahimo siyang king. And maglisod siya sa iyang kagulingon tungod kay kinsagod siya nga mahimong king sa Israel. Plus nagselos sa iya ang king sa Israel nga si King Saul. And grabe kayo ka-dramatic ang life ni David. Pero ang gigamit sa Ginoo nga mahimong advisor, provider, comforter, tigpray ni David, si Jonathan. Si Jonathan, anak ni King Saul. Si King Saul ang nagbahad sa kinabuhing David. Ang nahimong mortal enemy ni David, si King Saul. Ang nahimong best friend ni David, ang anak ni King Saul nga si Jonathan. So time si David nasa panggubatan, kinahanglan siyang mga prayer nga mga backups. Si Jonathan ang nagaluhod niya sa pag-ampo. From time to time, nagkinahanglan kag Jonathan sa imong life. Yes. Someone nga mutabang og ampo sa imong problema. Muna importante gyud nga na kay Christian friends. Now, ang wrong influence nga friends, muni mo hinihinig guba sa imong life. Siguro di ta aware, pero kung naay mga wrong influence nga tao sa atong life, muni mo hatud na to sa grabe nga discouragement, usahay pa gyud kalitabiyaan mo nang mag-struggle ta sa loneliness. For example, ingon ang Proverbs 27:5-6. Open rebuke is better than love carefully concealed. Nag-mention din ni rebuke. Rebuke means gi-correct ka, gibadlong ka sa dili mao nga butang. Mas maayo daw ang pagbadlong kaysa itago-tago ni. So ang usa ka nindot maayo godly nga friend. Maayo nga friend nagabadlong nimo sa insakto. Muuyon gani si friend sa imong sala, dili na siya maayo nga higala. Nahihigala nga kanabang pintok bitaw kaayo mo badlong. Napoy higala nga malumanay lang mo badlong. Napoy higala nga sakto lang iyang pagbadlong. Basta kay gibadlong ka. Na may pagbadlong good nga destructive na pod. Katubang badlong ba nga gi-discourage na ka. Di tumao. Pero ang usa ka maayong higala, mubadlong, painful man, but as long as constructive siya, kana naka-build up nimo, nakapat-challenge sa imong Christian life, sa pagpadayon, pag-serve sa Ginoo despite sa imong shortcomings, constructive na. Ingon din verse 6, Proverbs 27:6. Faithful are the wounds of a friend, but the kisses of an enemy are deceitful. Usahay masakitan biya tagbadlungon ta. Sakit daw na. Pero maayo na nga mga pulong. Kaysa halok
sa mga pagpangilad sa kaaway. Naabiyay friend nato nga di sa aware nga usay gamiton sa kaaway para halukan tas pagpangilad. The word kiss, it means kanabang nindot kayo tan-awon, paminawon ug i-feel. Bisag nakahimo na kag sala, hala ka nindot gyud. Adi giganahan kag himog sala. Mo gingon og dangerous pagpangilad. Pero si friend gani mo ingon dili na mao, hunungi na. Isa na ka maayo kayo nga tambal. Kubitaw napislango man ko, pait kayong Decolgen. Kana bitaw ning inom nimo dugay pagi maabling kanang tumbler nya ni tunaw ng tambal di pait na kayo, dali kag inom. Kinahanglan imnon ang pait pero makaayo. Sakit biya ng badlongon. Pero pasalamat ka kay naay nagbadlong nimo. Now, ako'y mga friend. Di man daghan, pero ako'y pipila ka mga friend nga nailhan ako, nag-suffer, nag-struggle tungod sa di mao nga influence sa mga friends. Di man inipasabot nga ang atong mga friends mo'y dautan. Pero naatay mga friends nga dili sila aware nga ilahang wrong principles sa ilang life na influence nila nato. Usahay gani kita pa ang nahimong wrong influence nga to nila. So careful ta mo determine if healthy ba ning friendship or dili. I-check na to na. Sa prodigal son bitaw, ang kasagaran na to may numduman biya, milayas tang siya, gikuha niya yung kwarta, milayas, gigasto tanan. Tanawa sa life sa prodigal son, katong na siya sa city. Bit-bit niya yung kwarta, pag abot sa city, yung sa ingon sa Bible, gipanggalgal sa iyang mga friend. At tutan, nindot kay dito, love kay kanamo, naaramis imong likod. Inana ang wrong influence nga friends. Hinungdan biya nga nung dali na hurot ang kwarta sa prodigal son tungod sa mga wrong friends ni prodigal son. Sa ingon sa Bible, tungwa na siya kwarta, wa na gid siya friends. Pero ang tinuod nga friend, sa panahon sa hayahay ka, sa panahon sa walang-wala na ka, mao gyapon ang treatment nila nimo, true friend na siya.